Hello, mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi, kanatong tanan, no? Kumusta na kamong tanan diha? O karon ni tamaglangan, niya ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na, Promise, Part 13. Please subscribe. This is Lex Finoblog. Kakaisip sa'yo Binabalik Mayong pagpaminaw sa Lex Wisit! Finoblog. Asa naman itong duha? Nagtanga man? Asa naman itong... Oh... Torres gawas nagtabi ay... Hoy! Ala si Mara. Nakasakit! Palihog na nagtawag sa mga MCB. Ina nga magsugod ang program. Tabangin ko niyo barong palihog. Di ba ikaw ang organizer? Dili ba inconvenient unya nimo nga magdagandagan kung may emergencies? Or mga unexpected nga demands, si Carlo? Unya, mao nang imong outfit? Animal! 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 Pisit! Nag-effort ko maayo para iningagaw na nga hubuon rin din ako. Kipulihan ining t-shirt with blazer. Marang kong supervisor sa mga waiter. Bisit! Animal yun, makasapot. Pero di ko pa dain eh. May last card pa ko. Ang special drink na akong gipaandam sa waiter para kang Carlo. Mautong akong daganan. Magawas na ko. Mabalik na ko sa venue as if why na hitabo. Another round of applause for all the awardees, ladies and gentlemen! Manang awarding. Musunod na dahil ang party. Oh, asa naman ang waiter? Dora, nakakita siya na ako. Akong siniyasan. Ang say... Ano may pulis po eh? Ano may pulis? Naalagi mga pulis. Ako nagpatawagan, ha? Ha? Nga naman? May bawra ka later. Excuse mo na, baby. Ano di ka? Sugur ko, sir. Sugur man ko. Mao ba? Officers. Sir. Palihog. Dadani dayo na. Kaya makarestract sa among celebration. Yes, sir. Dali. Sugur ko, sir. Sugur ba ko? Dilatan, sir. Ladies and gentlemen, please return to your seats. Okay na. Wala problema. Padayon ang celebration. Yes. Hi, sir. Sino hitabo? Sorry, karon ako nakagawas gikan ko nag-ilis og outfit good. Sir? Nasiguro na akong windo. Tuwa na sa usa ka pulis. I-keep to para evidence on you. Ngano di ay? Sir, ngano di ay? Ikito baga na ido. Balik ko pala ko sa Sheila. Okay. Jed, ngano di ay? Sayang ka rin. Huwag ka makawitness sa pagdakop sa waiter. Waiter? Gidakop? Ikaw niya ang sunod. Guys! Let's celebrate! Unsa yung ipasabot? Nahibaw ka sila? Ginoo ko. Nanay ebidensya, ha? Dili na, speculation lang. Ngano nakahimo man intawon si Karen, anak? Angin pa ko na ikatanga. Ingon anak gina siya. Bisan unsaon pa niya pa-pretend nga good girl na siya. Mulutaw gyud ang tinuod niyang pagkatao. Para imo ka nga drinks, babe. Para kang kinsa pa man di ay. Dilikit ko mahimotang. Usam din hitabo.
Ako magitong gipaniguro nga ba ang CCTV cameras mga area nga mag-istorya Miss Waiter. O sa area nga nahimutangan sa mga wine. Sa dinihitabo, ano di ay? Sa dinihitabo. Hey! Smooth naman ang flow sa celebration. Nga huwag ka mag-enjoy. By the way, ikaw na ka? Jed, anong niingon man ka nga? Ako isunod. O sige, pasabot ni mo. Okay. Aron di na ka mangutana pag Karen. Sultihan lang ka, ha? Gahapon lang, gipabutangan ni Carlo og mga surveillance camera ang tanang suok inside and outside sa venue. Tanang suok. Og tanan nga camera directly connected sa phone ni Carl. So, kasabot na ka. Nganong diingon ko nga ikaw ang sunod. Oh. Hey, what's wrong? Enjoy. Enjoy nila, oh. Lingaw na kayo sila. Maayong Plano kong pagbuminaw sa Lex Pino Vlog. Happy anniversary, everyone! Dili ni tinuod. Dili ni tinuod. Hey, naginuktok lang ka, babe. Naguna-una lang ko ni Karen. Nga nang ingon na anak mong gid kasi, ano? Ayun na hasula yung gugulingon nila. Come on, let's dance. Ang proha nga Sheila. Gisayaw siya ni Carlo. Samtang ako niya, nagparog sa hadlok. Pero swerte magit kayo ng babayhana. Layo na maginata na siya na ako. Bisit siya. Si Yana. Hello, Yana? Nagkandi ka ng miss call na ako. Nangyari. Yana! Saan ka? Ano ba ka? Sabat lagi. Asa di ay ka? Yana, babag. Nausa lagi ka? Asa man karon? O sa di na itabo ni mo? Ayahayas akong amigo, eh. Kapartner gini sa sayaw ang iyang mahal. Higo lang ko sa pagtanaw nila o Yes. kaguol sa hilom. Enjoy! Anniversary! Kapag ka sa kinako, eh. Okay, okay. Wap sa mawagtang akong crush ni Sheila. Nagkalaw mo kaninon. Guys! Guys! Uy. May I have your attention, please? Oh, I have a very important announcement to make. Hello? Karen! Hello? Unsay? Hello? Hello? utsay buti pa sa puti ni. Gi-off ang mga suka. Ang spotlight lang ang focus sa violinist. Utsay i-announce ni Carlo. Oh, may balinay nila ni Carlo o Sheila ang spotlight. Oh, mo-propose na rin tawhana. Hala, uy, hindi yung ko. Unsay? Ipasabot ini. Ganun. Dili nga part. Sa atong-atunga sa party. Insert din niya ang surprise. Mo-propose siya? No. No way. Dili mahimo mo-propose si Carlo kag Sheila. Dili. Hey,
Hala, no? Dawag ko sa mong kamot, babe. Babe, unsa man ni? Nga naman ni? Teka na. Mo propose ka? O pagkali ka managit nila ni nanay ug tatay? Kinsa na ingon wa. Ladies and gentlemen, please help me welcome my future parents-in-law, Mr. Camilo Rodrigo and Mrs. Leticia Rodrigo. Nay? Tay? Welcome once again, Tito, Tita. Ug sa inyong atubangan, Miss Sheila Rodrigo, will you marry me? Again, will you marry me? I really want to grow old with you. Yes, sir, yes, sir, yes, sir, yes, yes. Sheila? Sheila? Big. Yes! Babe, thank you. Thank you so much. Thank you. Hello? Hello? Cheers to Carlo and Sheila! Congrats, no? Congrats! Thank you, no? Thank you. Thank you, Jed. Mao din ni imong giingon nga surprise, ha? Nice. Surprise ko na tanan. Apil na si Sheila. Dapat ka imong parents, siya. Mao lagi. Huwag ko idea nga naa di ay sila. Asa naman to? To adi ay. Nakiktabi naman sa uncle ni Carlo. Oo, tara. Ako siguro nga naa sila kay mubaliba niya ni. Mapahiya po. Bitaw, nakulbaan naman gani ihapon ko ganina. Abigin ako mabalibad. Mayo na lang, nitabang sila si tito ug tita. Wala kabalibad. Imo gid silang gipaanhi, no? Oo, mag-video raon na to sila pero ako yung giyangyo nga personal good sila nga man para sureball. Sureball gud. Mao gyud. Ikaw ha? Sigurista gid ka ha? Siyempre. Seriously, guys. Happy ko. Happy kayo para ninyo. Congratulations again. Do, Sheila. Mayong pagpaminaw sa Lex Pino Vlog. Oh, please, tigil. Aw. Support na lang ko nila. Yan ako mga Andre pa. Wow! Binakog ako rin nag-sentimental sa surprise engagement nila ni Sheila o Carlo. Namday ko'y kauban. Yeah. Duha ta. So, dili-day ako rin looy. Wow. Ikaw rin may luoy. Oh. Una, imurang mga mata ang nangkubag o hila. Wang po nila kay happy ram ko para nila. Yes, nagsente ko. Pero that's it. Nakadawat ba ko nga hopeless ko? In fact, wang mo gani ko mo attempt o courtship. Samtang ikaw, lahi mga, willing kang muhimo og krimen, makuha lang si Carlo. Pero every time, palpak sa ka. Mao nga, di na pareha. Am I right? Tungod kay talawan ka. Wa ka makarealize, anak? Nga talawan ka? Dili ko talawan. In fact, iso ko nga midawat sa kamatuoran nga dili para ako si Sheila. Ug di ko selfish, parehas nimo. Kasabot kag selfish? Ako daw? Shut up!
naman? Di ka gusto makadungog sa tinuod, ha? Maayo lang pagkailad ni Carlo ang babayan. Nabutaan lang siya. Dili sila bagay. Tagabukid si Sheila. Basurera. Pobre. Huwag ka magkakita sa parents ni Sheila. Naamgin na sila. Dili ka interesado sa mga social climbers. Mga tagabukid. Mga kakatoka. Kakatuka agad, ha? Mag-go ahead na lang, ha? Pasansya ka dili ti makastay o dugay. It's okay, tita. Ihat ko muna mo sa akong sakyanan. No. Driver. Hey, kabrata. Amping mo na, tay. Kakita ka? Maunang parents ni Sheila. Maunang imong giingong mga kakatuka. For 57 Belmonte Avenue, Quezon City. Moto'y basura? Moto'y taga-bukid ni mo? Nya. Okay, kasulti? Okay. Murag maunam gini ang time nga mahibaw ka sa tanan, Karen. Nakaipakita ni mga asa na to akong galing. Nadiri ang mga pictures o mga videos nga kibawal gid unta ni Sheila. Pero murag Hinam niya ang ibawal ron. Nara. Tanawa. Tanawa na tanan. Unya ing na dahin ko kung di bagid bagay si Sheila ni Carlo. Tayo na si Sheila ni mo. Wa ra siya sa imong kumingking. Oops, mabuhay ano ba yung ako phone? Ambi. Dili na tinuod. Dili. Karen, pag hinurusol diha. Hi, Tito. Dili ko may mong masayop. Sila ang mga amo sa kong tita sa States. Sila ang mga parents ni Sheila. No! Sorry ha, babe. Gipaklit nanti ka. Pero, thank you, good kayo. Huwag ko na mo balibari. Babe, pwede rin mong gudunta to na to istoryahan in private lang. Imupok yung giingon adto. Ako ang maganitong ipa-live media coverage. Oversad kay kada. Bitaw, babe. Bitaw, seryoso. Noon anak ko ka-proud ni mo. Sige na. Nahibawasad ko nga nakagipasuya. Ha? Si Karen. Sakto ka. Gani, wara una na ko siya parakop sa mga pulis. Kaya gusto ko maka-witness siya sa akong proposal. O tingali, nahapla lagi to siyang naong nga wa siya angay i-expect gikan ako. Bisan gabay. Pero, naluoy ba ako niya, babe? Ganong maluoy mo kaniya? Naluoy lang. Pero wasa na magpasabot nga nakauyon ko siyang gibuhat. Kay sayop man gito. Wa pa kumahuman niya. Ha? Oon sa may mong buhaton? Day. Daoy. Grabe gyud mo ay. Wa gyud mo. Aw ka na bang ako ba? Wa gyud ko ninyo gipasaksi ba? Te, honest, wag yung ko'y idea nga itong buhaton. Sorry, gud kaayo, te. Hahay. Sige na lang, oy. Okay na lang. Surpresa gani. Siyempre, wag gyud mahibaw. pero sila sinan ay og tatay nimo. Nahibaw na di ay sila nga kanang sila di ay ang kakutsaba ni Dudong Carlo. Na, maogyod, te. Grabe, sad kaayo silang duha, uy. Wag gani ko'y idea nga mamauli bre sila. Mao dito pagpanawag niya. Nangutan na siya nako kung madto ba ko sa anniversary sa kumpanya nila ni Don Carlo. Maudi ay to di ay. Unya. Nakakita na si Kari nila ni nanay ug tatay nimo. Nahibaw na siya nga rich.
Nga ang picture ni tita ka uban niya mag-amo. Sila cute. Sila cute ang parents ni Sheila. Sa ato pa. Mayong pagbuminaw Gikan sa sa mga ginikanan ni Lex Sheila Pinoy ang kwarta nga Vlog. gigasto ni tita sa akong pag-eskwela sa una. Sa akong gipuyan. Sa akong mga business. O sa akong mga gipangkaon. No way! Umanimog tanaw na tanan, nako kung di bagay bagay sila si Carlo o Sheila. Morning, sir. Morning, sir. Good morning. Good morning. Absent si Karen? Good morning, sir. Abi na absent ka. Sir, naasa mong table. Ako resignation letter. Oh, Ako ra turn over ni Lolo ang tanan akong trabaho. Karen, di ka pwede mo resign. Sir, dili ka mo sagot nga mo resign ko? Get inside. Sir, Dili ka allowed nga mo resign. Not this time. Libaw ka gyud nga dunay mga importanteng projects karon ang company. Ug wa pa ikapulo nimo at this time. Ug kinahanglan nga imo unang i-train ang mapuli nimo if ever duna na. Diya pa ka pwede nga mapahawa. okay, sir. I understand. Okay. Pwede ka na magawas. Okay, sir. Wait. Oh, Ug ayaw kalimot nga may dako ka pang atraso nako. Ug may kopya na ang mga pulis sa ebidensya. Mao nga don't ever think of escaping by resigning. I understand, sir. Pwede na ka magawas. Ug ayaw kalimot nga may dako ka pang atraso nako. God. Ug may kopya na ang mga pulis sa ebidensya. God. Mao nga don't ever think of escaping by resigning. Nganong di malas magit kayo ko. Gano ba? What? Morin ako kayo na kong problema, Yana. Dili ko makalingkay. Dili ko makaikyas. Ganun nagkauna-una man sa taon ka ato, eh. Desperate move naman kayo to. Desperate naman bitaw kaayo ko. Marutilas na kong kabara para makuha si Carlo. Pero palpak. Ay, ka-shocking ba ini imong gipanulti na ko, eh, Karen? O ang pinakasatanan, mao nga rich girl yun ay si Sheila. Ay. Sa ato pa, sakto ang ako mga what-if sa una. Rich girl yun si Sheila. Hindi na ko ni mong katawan. Ay. Oh my God. Di ba ko makatuwa eh? Kung dili ka makatuo, labaw pa ko, Yana. Kung dili ko makadawat. All this time, nagkatawanan ko si Luma itong babayana. I feel like clown, Yana. I feel like I'm a big joke. Sige, katawi ko. Katawi na yun ko. Katawi ko. Katawi ko. Mao ba? Hala ka, luoy, good. Babe, ngano maluoy man ka? Luoy, Luoy. mang good. Babe, dili na ko ma-imagine ang iyang kauwaw o kahadlok. Mao nga gusto na lang siya mo resign. Ingnan noon, gusto niyang mulikay. Gusto niyang muiskapo. Babe, kung gusto pa niyang mo iskapo, wa na lang unta siya mo report sa trabaho. Ni awol na lang unta siya. Madong tingali siya nga. I-wanted ako siya. Oh. Babe, ayaw yun kaluy itong mapayana. Kung unsa man ang iyang giatubang karon, iyan ang tiniyuan. Na in love ramang good siya ni mo. Maong iya itong nabuhat.
imo gyapong i-justify ang iyong gibuhat. Di man sa ingon ana, babe. Ang ako lang Sige, ba? sige. Pangutan unti ka. Makahimo ka sa iyong gibuhat. Oh. Kung nahitabo pa nga ikaw ang naa siyang part, buhaton ba sila ito nimo? Dili sa ko kahimo og ingon adto, babe, uy. So, unsa day unta ang imong buhaton kung nahitabo pa nga wa ko makagusto nimo? Magpalayo ko. Mao galing nga dili rason nga buhaton to niya. Tungod kay in love siya. Mao gina iyang personality. Daotan jug utok ng bayana. Oh. Abi na kong unsa. Yawan ako, uy. Na din ang birthday sa Picas Table, babe. Asula. Serious pa kayo sa itong storya? Kayawan sa ka, no? Nakalitan lang. Huwag yun ako yawan. Bisag na kuyawan, gid na. Sus. So, what right moves si Carlo against Nemo? So far, wala. Focus na sa trabaho ang mga interactions. Good. Not really. Nga naman. Di lagi na ako kalikayan. Sakitan ko magkunahon nga engaged na sila. Hay, dawatan na lang. Ang importante, wag ka mawadi og trabaho. Focus na lang diha. Feel na ako, dili na kaniya hilaptan. As long as mo focus na lang ka sa trabaho. I know. Pero lisod kayo sa kong part. Mayong Every time magtanaw ko ni Carlo, Vlog. every time magatubang mi yung mag-istorya about sa trabaho, mahinumdumdahin ko sa ko ka-failure as a person. I feel so useless. Ayos at pagsulti, ana, uy. The fact nga wa ka gigukod ni Carlo, the fact nga wa ka taktaka sa trabaho, si Carlo mismo may acknowledge sa imong worth. Oh. A piece of advice, Karen. Focus sa trabaho. For the time being, let go of your personal feelings for Carlo. Just focus on your work. Kasi nasayod, magbunga na og milagro in the future. Oh. Onse ipasabot nimo. A piece of advice, Karen. Focus sa trabaho. For the time being, let go of your personal feelings for Carlo. Just focus on your work. Kasi nasayod, magbunga na og milagro in the future. Angay pa ba kong mulaom? Gikapoy naman ko. Pero sige lang. Kisara-sara na lang. Ang importante, ngawa na siya maghisgot sa akong atraso niya. Play safe na lang ko. Wow! Apil gede ko, ha? Siyempre. BFF man ka ta. Oh, anong ugga mo na? Huwag ka malipay nga ikaw akong bestman? Do, kay baogid ka nga happy ko. Oh, happy kay ko para ninyo ni Sheila. Pero, sultihan di kas tinuod sad. Do na say gamay. As in, gamitoy kay nga part na ko nga, kuan, na sakitan gamay ra. Kay ba ko ro? Ha? Kay ba ka? BFF kita no? Okay kayo. Bless me, ha? Oh, sure. O, gikan yun sa akong kasing-kasing, no? Happy ko para ninyo. Thank you, do. Thank you. Sir? Sorry. Okay, sir. Sir? I-distribute din sa mga department heads. Invitation cards. Kuha na. Okay, sir. Ay! Sorry, sir. Nabuhian ako. Wala ko tayo, ah. Wes, pamulita na yun. Okay, sir. Hey! Ano sa bra?
mga wedding invitations para sa mga department heads. Lo, kinsa may naglabay, ana? No, wala ko gilabay, nabuhian lang. Pero wala ko tuyo, Sorry again. Tingalig na hugaw. Waray na hugaw. Ni Ana, 6 ka buok. Waray na hugaw. Okay, sige. I-distribute na. Karon dayon, sir? Of course. Okay, sir. Sorry, sir. Nganom, Dudo? Nabuhian. Nabuhian or gibuhian? Nabuhian. Sure ka? Kipaw na katong bayan na. Sure ko. Mura man itong naratol nga kung gisugo pagpa-distribute sa mga wedding invitations. Aw, mau ba? Mao day. Lain di kito yung gibati mong nabuhian. Luya. Dili ko magpada sa akong gibati. I have to be strong. I have to deal with this. Focus sa imong trabaho. Isinasayod. May milagro mahitabo in the future tungod ini. False hope. Posible nga false hope. Pero hususihan. Kinsay nasayod. Mga kinahanglan nga magpakalikon ko. I have to. Babe, nanawag ang courtier. Di ko na kamutubag. Ug wa ko na kamureply siyang message. Siya rin itong nanawag, babe. Nabisig yung kong maayo, uy. Wasa ko makabantay nga ni message siya. Ako i-check. Nangutan na raman to siya kung sa available para magpasukod. Oo, no? Hala, kanusta man di ko ma-free in, Layo para ba ang yung shop? Ako na lang siyang giingnan nga sa office lang taniya sukdan. Sa imong office? Oo. Para dili lisod nimo kay di man kayo layo sa school. Lunchtime akong giingon niya karong Wednesday. Karong Wednesday? Ay, Wednesday. Lunchtime, no? Wait. Pwede na di ay. Sige, babe. Maado ko sa mong office. Kadiyot naman sa tingali na, no? Ha? Ngano di ba 3 p.m. man imong klase kung MWF? Naamang ko'y atanan nga environmental seminar, 1:30. Bilang kong dili una ka mo dawat og mga ingon anak while nagprepare ta sa song kasal. Babe, naglisod ko palipad. Mga out-of-school youth ang participants good. Don't worry. Dili ka indyanon, ana. Ang anong kisaw man kayong mga tawa. Hi! Hello! Mayong pagbuminaw sa Lex Pinot Live. Muadto ko sa CR. Hello! Hi! Excuse me. Asa ganito ang restroom? Diretso lang, ma'am, then turn left. Okay. Salamat. Ay, kanina rin yung kabuton na lang akong pantog. Maka-CR na cute ko. O niya akong taon-taon magkawas. Kanang sigurado nga nakasudo itong mabayhana sa opisina ni Carlo. Dili pa ko ready mo tanaw sing dagkway. Oh no. Occupied na doha ka cubicle. Ang patay. Kabuton na narabagit kayo ang akong pantog. Ang saon man eh. Kung mo gawas ko, tingaling maapsan ko. Kauwaw bayaan ni, uy. Oh my God. Ayaw lang gitin tao na. Ayaw lang yung tao pag-ausa. Tabagin lang una kong pugkong, please. Doon na sa tingali mo gawas ron, uy. Kaya sa nilang nahuman, uy. Parang di na yung kumakagwantayin, eh. Nakasuod na ka to siya karon. Magawas lang ako ining cubicle. Ay, salamat. Nanagyan mo gawas.
niya nalagit ko mabalik sa akong table. Ganang sure gid nga, tuan na gid siya sa sud sa office ni Carlo. Maglangan-langan lang una ko gamay. Ay, wa ko kay ba ako nun sa akong reaction. Kung magkatubang me this time. Mao nga mas maayo nga muli kay lang una ko. As much as possible. Oh. Karen? Hi. Oo na lang ko. Kadiot. Karen. Imo kong katawan? Sige. Katawai ko. Ha? Nganong katawan tamang ka? Pwede ba, Sheila? Enough na ng imong pagbinuotan. Naibaw ko, oy. All this time, imo kong gikatawan sa hilom. Unsa? Nganong katawan man lagi ka? Enough! Og sorry sa kong pag-lockdown ni mo sod sa dugay panahon, rich lady. Excuse me. Nanawag si Carlo. Hello, babe. Doon na ka, babe. Nana ko sa gawas. Doon lang sa ang quartier. Nana ko diri sa inyong office, babe. Nihapit lang una ko CR. Kadiyot naman di kayo ang pagsukod, no? May time ba ta para mag-lunch together? Pwede sa kantin na lang ta, babe. Para makabalik din ko sa school ba? Abi na ko mo diretso na ka sa venue sa seminar. Napa ko'y meeting with the dean, alauna. Ah. So na pa kay 1 hour. Okay, sige. Sa kantin na lang ta. Salamat. Wa na dinig kanuna nga tribida nga tiguang. At least ka na ng akong lunch. Hello. Wag po siya Sedes. Niya sila? Ay, bisit ba yagid, uy? Wa na ba laing vacant ka table? Kini na lang sa akong tupad. Babe, wa nila misa. Toro. Tupad ni Karen. Oh. Hindi ka ganahan? I-take out na rin na to. Sa office lang tamangaon. Okay ra, okay ra. Way problema. Tana. Padoong kit sila tini. Dali lang ko maglingi-lingi. Dalion ko lang ning human akong pagkaon ano na makalakaw na dayon ko. Gini. Excuse. Excuse. Excuse gamay. Diya ka, babe. Okay, babe. Matukan pa unta ka, Sheila. Nagpas sibog kaon, babe. Taas mang time. Ihatod ba sa tiga? Babe, nagdamo kong sakyanan. Ay, ode no? Nalimot na ko nga nagdara kang sakyanan da eh. Karen? Babe, yan ba sa palihog? Natukan siya. Oh no. Nera tubig ko. Inom dayon, Karen. Asa ba malubos ko? Sorry. Guys! Assist can you use Karen, guys? Palihog! Babe, dali na! Wait sa babe. Karen, okay na ka? Mayong pagbuminaw sa Lex Okay na. Pino Vlog. Salamat. Pasensya, nakalitan lang ko ganina. Okay ra. Dali na, babe. Iwas na kaon. Okay, babe. I really hate you, Sheila. Gusto ti kapat yun. Og sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon. Ikaw na, promise. O please don't forget subscribe my YouTube channel. Ug salamat dahil no, mga ka-listeners, mga ka-followers, inyong pagkanunayong pagpaminaw.